Good morning. Dako karos puan, kalubian sa lulang upaw katong gihagbasang upaw na mas po diha ang gitanda na ni Carla na ning tubo na da. Nakita ko kuan. Di mas po nga mautan ko nun eh. Na. Nakita ko kuan kanang parehanes ko jadi pero dag man eh. Ako jadi gagmay. Ani panguhaan karon kay utanon sunuban siguro ni. Tubo og libgos sa pareha ni sila pamilya ni kudaji ang kudaji kay matudok kwantos kanang mga kahoy nga lata na kanina pi kahoy nga lata na kaning punuan sa jubilina na nakita na gini niya yung daghuan ko na kay utanon dara na ang tunghaan karon madugaling kay wa pay ning kuan wa pay ning suri sa dalis kalubian kay gawan-uwan malagi itanda na mo agkuan kana na ay katong gihagbasan nila sa upaw tandaan ni pas upaw pa mo tug Valencia na nanguan na nanurok na kuan Carlan mo lagi ni na daghana na kita mo ra ni kisa pinakailag nga ni basta ganahan mo tubo lagi ko ni utano ni na ron nakalindahaw na pud ano panghaan ron kay kuan sunuban bo lagi paning ipatanong tatay og kuan ba kanang mautan ba ni basin sinog malanag na nung tarani buhay nag mga Carlan Carlan og kuanang saging na pila ka punong Carlan daghanan yan daghanan alindahaw naman wala na matadaani ani panguhaon karon ningturok sa lata nga kahoy dalay mis ko Carla nang gitong tanong katong yagbasang upaw na nabuhi na paw na paw uli sa pudali paw napagkuan na kubasa tubo ng kubasa lindahaw naman sigas ang dahaw ang panguhaon naghana na lahi potong tagtag kay nagsige malirog panagdag mo siguro ning nanurok na nanurok na kuan maduguling kaway nakakita timingan nga kaway nakakita mangita kurog ubod di mangita kurog saging di ay ang mga bata to mga bata nagbakirog baka wa man sila makaila wa sila kay baw ganang makaon ba ni kay mga bagong tubo ulon dili kay baw di kaila tubo ni or uhong sa bali ko kasabot dani sa nganda ni uhong wali og tubo haning batan ang tatay lagi lata ang kahoy ning turok kuan man ni punuan naman ni jubilina nagitugkan ro na pigagmay di na hudton kaya na mabalik ugma manurok din yung kuan kanang tag-uwan mura ni kudaji familiar pa ni kudaji pero hapan ni patan-ang tatay hani masinjag makahilo ni na maawan naman inahugton basa ng cellphone tubo na kubasa tapi kamong guys kung kadlaw haning ko anan mapalit pa kung ganan ay kuan abunuhan din niya kit abuno na basa
Yan na. Nakakalanan. Kita saging ron. Pikas nih ako na ba saging dato. Tangog man. Sige, ulindahaw. Orag kuan. Kalanan, dahil hanggang kuan dia. Oo nga paling patalong tategon sa ni. Makaon baka niyo di. Balpak di ni makaon tulo. Siguro nga makaon ni. Ang patalong tatay karon. Ang patalong bayag din sa mautan banig di ba? Kundi lang sa kuskuan. Kunuan sa lubi kay nani kusog na makuan. Tayo kulan ni ron. Ha? Iwanan ako. Pagkulibuan sa kulan suwan ron. Kakita pagkukuan dia. Dahil ko jaji. Kaaban tos ganiha nga katong kuan. Katong dagke kani gagmay ni na. Kudaji. Sa una kanang paghuman bitog kanang bagyo mitang sa una, daga pa ko. Alaghan ko sa una, daghan mga kahoy nga tumba sa una katong pagbagyo. Tapos yung tanong nanay naman sa una sa kulag kamunggay, liban. Dahil maputo yung mga saging dabong nga nga tumba. Oy, pares na mo ang saging dabong nga ni. Kudaji og kamunggay, katong ikan lang yung nagbagyong nitang. Isa to na kahinom ng pagbagyong nitang 1984. Ang naghanang ko sa itong nanubo. Kaya ang mga lubi nga tumba, mga buli na pikuda sa itong nanubo. Tulamit abang sinuban. Ulan og kamunggay. Pero uban danig mugahi na basta kuan na kanang na guwang na. Awa. Gitug ka na. Taas nga kahoy na daghan. Nagagmay pa na. Daghan dia. Mani ko zazi. Pero muguwang pud ni gahi. Haning sagol sa katong ganihang dagko pud. Uhong. Kudaji. Ban katong manak kun daan. Lah. Ya po di gagmay pa. Ipay pagtubo na, daghan, sagbay pa kaadyo. Baron. Muan sila makerat kay manuruk na murag uwaping. Hala, kala ginukon sa ni. Dagkuman. Murag uwaping, pero dili ni uwaping. Raman sing daghan na dani di ay. Usa ni uhong ni libgus. Katong ganiha di ka puto. Kana bitong motorok na sila bati kuan. Kabati ang dagdag. O ni. Hala. Ay pagajid na. Murag uwaping, murag padong. Hala na dani susihan magsiguan murag padong. Dia pagajid daghan naman ni uy. Hala nang laza ng uban. Murag uwaping pero ni waping. Uhong ni. Aw libgus ug uhong katong ganiha uhong. Di bugdugong sa mga ngana rin. Utanos juta. Basta lig misiguan kaabanis ko jaji.
Manurok lang sa gila. Hani pakitang tatayin sa ganin ni. Hanin ko ba dyan kayo nga sunuban? Sa gula nagkamunggay ni sunuban. Kani. Saan ni libgos o uhong? Libgos na. Kaya pag libgos, kaya pag uhong? Tubo. Na itong uong puti to. Kasi mahilo din ang tadaan ni. Ikaw Roy, kaya kami kaila. Ano sa Roy? Tatayam to to, masatay mo gawas. Panguha na na. Sam na? Ha? Duha na kaklase? Manay kuan, manay tubo. Katong sa? Kanang marag humukon? Libgos. Kana. Sam na? Libgos. Libgos sa guhong panira na, lahi. Dahil itong uong, laki to. Nang sa bora. Sa iban lagi ni ron. Tumuan. Yan naghangdang kuan dia. Paano nila mo sunuban? Tarang Roy, sige ni mao. Maraan ko panguha. Nagbukas mo tayo ngutang nga. Isa. Ngutang mo nga dito kami. Si. Ano? Ah. Sinunuban nga uhong. Wow, libgos di ay. Dahil itong uong. Katuloy sa uhong puto kari. Akan gagbay na yung forma. Orang ko gaji. May aba. Luta. Na, ang kubay. Oo. May naghangan ng tagong kapabuo. Tagong sila. Nagsunod og uhong. Ang uhong lagi ni. Di bagsi uhong ko lagi. Aw libgos. Ulo. So, Ang uhal ng uong. Ay, nangdag na. Salamat. Ita, pagtigil mo uwan. Ini kuku cukuran. Aku kukuran. Bakal kukuran ni. Ini jangan aku jadi. Lah, ini dia. Kalau aku tak tak. Ini kamu hawa. Ini lagi ayo. Oh, betul-betul habis. yung bisa balik ka nag tigbas di makan tigbas. Iba dia mesti lang dia menibak itu dia. Berubah juga kayu. Dia patung lagi ha. Libgos sa kulang ubi.
kuan. Ube kamunggay o Angka. ibgus. May. Tara. Kuan, utang.